we gather, may your spirit move within us. As we gather, may we glorify your name. Knowing well that as our hearts begin to worship, we'll be blessed because we came. We'll be blessed because we came. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Atong iampo dinhi sa misa ang kaluwasan sa tibuok kalibutan, lawas ug kalag, labi na gyud dinhi sa atong nasod, nining bag-ong nisod sa atong Philippine Area of Responsibility nga super typhoon nganlag Beti. Hinaut unta nga dili lang gyud makahatag og dagko nga mga kadaot sa atong mga katawhan, labi na gyud mga mag-uuma ug sa mga kabos. Ito lang iampo nga maghinay-hinay at tanig katunaw niya nga ato sa mga kalihukan. Ito sang iampo, labi ng kalihukan sa atong lungsod sa Liloan, dako-dako rong kalihukan nga Roskilios Festival nga unta malinawon lang, luwas o malampuson alang sad sa mga magtutuo nga nagsaulog sa pista sa atong Mother Parish nga San Fernando El Rey. Ang atong mga kalihukan sa simbahan o sa LGU magbalampuson lang unta kanunay. Ug alang usab sa ato mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit og mga slots, hatagan sa sila sa mga grasya o proteksyon gikan sa atong langitnong Amahan. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalam kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy anunta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Itugyan nangamuyo kami makagagahom nga Dios nga kami nga nagsaulog sa mga pangilin sa Paskos pagkabanhaw maghupot unta niini diha sa pamatasan ug sa kinabuhi. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Pag-abot namo sa Roma, gitugutan si Pablo pagpuyo nga siyara, apan gigwardyahan og usa ka sundalo. Unya tapos sa tulo ka adlaw, nakigtigom si Pablo sa mga kadagkuan sa mga Hudeyo sa maong dapit. Ug sa diha na sila miingon siya, mga igsuon, bisag wala ako'y nabuhat batok sa atong katawhan o sa mga batasan nga atong nasunod gikan sa atong mga katigulangan, gipriso ako didto sa Jerusalem o gitugyan sa mga Romanhon. Gisukit-sukit nila ako ug ila unta akong buhian kay nakita man nila nga wala ako'y nabuhat nga angay silutan sa kamatayon. Apan sa dihang misupak ang mga Hudeyo, napugos ako pag-apilar sa emperador
Bisan tuod wala ako'y ikasumbong batok sa akong katawhan. Kini ang hinungdan nga mihangyo ako sa pagpakigsulti kaninyo, kay ako karon nabilanggo tungod kaniya nga maoy paglaom sa katawhan sa Israel. Sulod sa 2 ka tuig, nagpuyo si Pablo didto sa usa ka dapit nga iyang giabangan ug giabi-abi niya ang tanan nga miduaw kaniya. Giwali niya ang gingharian sa Dios ug nagtudlo mahitungod sa Ginoong Hesukristo. Gihimo niya kini sa dakong kaisog ug kasayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang matarong musudong sa imong nawong, O Ginoo. Ang matarong musudong sa imong nawong, O Ginoo. Ang Ginoo anaa sa iyang balaang templo, ang trono sa Ginoo anaa sa langit, ang iyang mausisahong paglantaw anaa sa katawhan. Ang matarong musudong sa imong nawong, O Ginoo. Ang Ginoo nagasusi sa matarong ug sa dautan, ang mahigugmaon sa kagubot iyang kaaway. Kay ang Ginoo matarong, mahigugmaon siya sa matarong nga mga buhat. Ang matarong musudong sa iyang nawong. Ang matarong musudong sa imong nawong, O Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Milingi si Pedro ug nakita niya nga misunod kanila ang tinun-an nga pinangga ni Hesus. Siya kadtong nagpauraray sa dughan ni Hesus sa ilang pagpanihapon ug nangutana, Ginoo, kinsa ba ang magbudhi kanimo? Sa pagkakita ni Pedro kaniya, miingon siya kang Hesus, Ginoo, unsa may dangatan niining tawhana? Sa Hesus mitubag, kun buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo, sunod lamang kanako. Busa mikaylap ang balita diha sa mga sumusunod ni Hesus nga dili mamatay ang maong tinun-an.
Apan wala mo ingon si Jesus nga ang tinun-an dili mamatay. Igo lamang siyang miingon, kung buot ko nga siya magpabiling buhi hangtod sa akong pagbalik, unsa may labot mo. Kini siya mao ang tinun-an nga nagmatuod ug nagsulat niining mga butanga, ug nasayod kami nga tinuod ang iyang gisulti. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Egon ikaw, O Kristo. Ang kinabuhi dinhis kalibutan controlled by God's power. Motoo mo dili. Mao na nga ang Ginoo may kinabuhi, siya ra say magbuot sa atong kinabuhi. Niya pwede niya nga ang usa ka tawo dili niya ipapatay hangtod matapos ang kalibutan. Pwede na niya buhaton kay siya may tag-iyas kinabuhi. Pwede sa niya ipapatay og sayo, iyang itugot ba, pero pwede ra gina niya panalipdan ang kinabuhi sa usa ka tawo nga di gyud mamatay bisan pag unsay mga disgrasya, bisag unsa pay mga kalamidad, bisag unsa pay mga sakit nga mudangat anang tawhana, bisag labaw pa nas COVID kaisog, pwede ra gid na niya nga dili ipapatay kay siya man ang tag-iyas kinabuhi. Kung kamo mao'y papilion sa Ginoo, mamatay mo o magpabiling buhi. Kinsay mo ingon, ako pader, gusto ko, kung papilion kita ba? Gusto kong magpabiling buhi. Tasa kamot. Nayusa. Sige, ingna, gusto ko pader, nga mamatay na ko karon. Tasa kamot. Kinsa man. Na ay mga upat ka buok ka ni isa. Hadlok gay mo mapaso. Kainit mo, anak manggani. Unsa nagagmamatay. At tingali, pero nagkinahanglan na og grabe nga pagbag-o sa huna-huna aron ta malipay nga mamatay. Kay kung dili ta magbag-oan itong huna-huna, hadlok kitang mamatay automatic gina. Di ka nang niisas kamot. Kabantay man mo no, inyo man tong tupad. Karong taod-taod. Tamparusa. Tamparusa ba? Di gani masuko pasabot anda mamatay. Pero masuko gani na buango na wa nay klaro karon ingnon na hadlok man gani suko man gani tamparuson sa nakagpatyon mao na nga ay nala mo diag andak-andak nya karon unsa may maayong pilion. Ang Ginoo dili siya mo gusto nga mo pili tag dugay batang mamatay, sayo batang mamatay, dili na nato maoy choice nga ihatag sa Ginoo. Ang choice nga ihatag sa Ginoo nato, mosunod bata siyang sugo o dili. Kana magunsa magdugay kay kang magpuyo sa kalibutan, pero pulos iyawa ang imong or yawanon ang imong gisunod nga binuhatan. Wa nay kapuslanan. Mas maayo pa lang sa noon ug magpuyo lang kag 12 ka tuig unya mamatay na ka. Pero ang imong kinabuhi sama sa nila ni Saint Agnes, nila ni Santa Filomena, nilang Pedro Calungsod nga mga batanon kayo, mga teenagers, pero porting ninduta gibuhat sa kalibutan, gasigig sunod sa sugo sa Ginoo. Magunsa man og maabot ta kag 80 pero yawanon kay ka, daw kay kag yuta, sige ka anang buruka, sige kag paningil anang utang, wa jud ka mosunod sa gisulti na sa Ginoo nga panghatag og yuta, ayaw na nagbawia ang gikawat nga mga butang, higugmaan ang imong kaaway. May panog mamatay na lang sa ka. Sige, lingi ay mong tupad. Pangutan aing na sige kag tuman sa sugo sa Ginoo o sige supak. Ikaw na ba?
Di man gadi mulingi. Simple na kayo na, paglingi lang, di man gadi mulingi, samot nas pagtuman. Congratulations sa mga nilingi. Bitaw na nga, malipay ta nga, inig-ingon na to, palit mong slat. Sus, naagi murag na nga buang, palit na yung slat. Kana bang murag kana ba tayong paragodan ng computer, nabuang sa computer, inig-abot yun nga nanay signal, hulo, wa gani signal, ito, may signal. Katawang pagkuhan ba, pag bagyo na to, no? Katawang udet, gool kay daghang kinangagol to, kay wa na signal, nya way kurente, pundok ko to din, pag ingon na generator sa simbahan, sus, pila to din ka hundreds mga tao, kada adlaw, di ay, managlingkod, wala bayad sa kurente. Sige lang yung pahimos, kay sus, lipay yung kayo. Mabuang na ta, unta, sa pagsunod sa Ginoo. Muna ningon si Jesus ni San Pedro, ayaw pagsigig himantay ang imong isig ka sumusunod. Ang bantay, unsay akong gisugo nimo. Unsa may labot nimo siyang kinabuhi kung ako nang buhion og dugay. Ang importante, pagtuman sa sugo nga akong gihatag nimo. Muna ako ang gihatag sa Ginoo nako, pamaligya mag-slots. Nya kining atong kumbinto moabot pa man ikunog mga Pebrero next year o na pa ni mahuman nya dako pa man kita dinhi og kubrahodon nga slot, pila pa ni atong halin sa SBF dag kanimang SBF dag dato nga slot mao man ni atong igasto anang kumbinto tag 500 per slot ni. Nga atong halin as of yesterday 20,895 ka slots. Pakpak. Nya 55,105 pa ang kuan ganing igbabaligya. Wa pa mo gani katunga atong halin, wa pa sila matunga ba kay 76,000 man eh. Mag-uol di ko kung mamatay ko karong gabi biyahir ba kurong taod-taod, layo-layo ra ba to, mabangga na ang mong sakyanan. Di unyang hapon wa na idungog na ko mo na gihaya na. Ang saon naman lang ning 55,105 na slots, nanaraba na gasugod na ra ba dang kumbinto. Kamong naminaw, kamoy hurot og palitan Hot dagin ninyong palit aron malangit mo. Kay ako nagtuman raman ko kada adlaw nga ibaligya nako ning slot. Nya kada sa semana mo palit sad ko akong kaugalingong income sad ko income aning akong dupa-dupa stipend. So ako sa nang ipalit. Nya mag-uol di ko kaabot sunod buwan. Dili nagtuman man ko karon. Kamo diha naminaw nagtuman ba mo nga mo palit yung mong slot. Depende na ninyo. Nya sa ato sang Mother Mary's Protective Power MMPP para ra ba ni ugma kay ang atong culmination ugma man nato buhaton sa Flores de Mayo nya nasa tay Santa Cruzan, pero ang atong Santa Cruzan dili lakaw atong i-motorcade ang mga sagala ba atong i-motorcade og si Reyna Elena adto sa atong teritoryo mo nang ugma magampo ta nga dili unta muuwan nara ba dagong naman kinignaw sagdi lang mao lagi na ang Ginoo may nagbuot sa tanan ang mahal nga birhen suod na kisas Ginoo unsay ilang ihatag mo atong dawaton di na lang ta magsigig reklamo pero ato yung paningkamutan mo na ang atong slots nga gibaligya para sa atong mga galastuhan 10,000 ka slots nga MMPP tag 100 pesos per slot. Ang atong halin as of yesterday 9,319 ka slots na atong halin. Pagpahal lampos kita anis halin da 681 na lang ka slots ang nahibilin. Basig di na mo kapalit ugma na ba ni kutob nawa na gid niya mo Mother Mary's Protective Power. Nya salamat sa namalit kay murag padung man pagkahalin og hurot ang atong MMPP. Mao ni ang importante mga igsoon
kamong mga ginikanan, ayaw mo pagsigig pangandoy nga buhi mo kanunay kay paras kaugmaon sa inyong mga anak. Ambisyosog ambisyosa ra kay mo anak, pangandoy noon mo nga kada adlaw matuman ninyo ang inyong katungdanan isip mga ginikanan ngadto sa inyong mga anak. Unsa may inyong katungdanan? Sa pagkasal o sa pagbunyag sa inyong anak, gibalik-balik na pagsukna, tumanon ninyo ang katungdanan sa pag-agak sa inyong mga anak nga mahimong mga maayong Kristiyanos, nga kamaong mo ampo, kamaong mo alagad, o kamaong mo antos para sa kaayuhan sa uban. Dili kay sige lang paiskwela, siging paiskwela, hatod kuha pagyod, o niya tinagaan pas tanang mga gadgets, kay di jud ko gusto nga mag-antos ang akong anak. Wa nalay ampo-ampo, kay otro sabong wa nay ampo-ampo, di na gani karosaryo, isip pamilya, sige na lang yung anang negosyo, kwarta-kwarta, sugo bagunas Ginoong pangwarta mo maayo. Waoy, agaka ang inyong anak subay sa nindot tinuod nga Kristohanong kinabuhi. Ang mamatay mo anytime ay kabalaka, basta gibinlan ninyo inyong anak sa kinabuhing Diyos nun, mabuhi ra na, mulambo ra na, mahimo ra gid ng maayong Kristiyano, maayong lumulupyo sa atong kalibutan. Pero binlan na ninyong cellphone, binlan na ninyong kwarta, binlan na ninyong yuta, binlan na ninyong mga daghang balay, manag-away ra na, managkinihaay ra na, ang uban gani nagpinatyanay tungod ana. Lingi ay mong tupad. Yung nanaa kay anak, unsay imong gihatag, Ginoo o cellphone? Anak, unsay gusto nimong ibilin, Diyos nung kinabuhi o kwarta? Oy, daghan kay karon para sa kaugmaon sa kong anak, para sa kaugmaon sa kong anak. O tanawa na nagkinihaay na nakaron, wa ka mangutkot ron sa dito ang nagbilin na mga yuta nga gilalisan na hastas mga apo, wa pa maghuman ang kaso hangtod karon. Ang mga katigulangan nga tuas langit nga mo'y nagantos ana nangutkot mga animal, ana. Mga managsuon galalis lang gid anang muhon, ang muhon sa pagbuwag anang yuta nila nga sinunod silang ginikanan. Halalalis anang muhon nga duha ra gid taon ka dupa ang deprensya. Way batasan. Ngano man gibinlan manggog kalibutanong bahandi. Ang gustos Ginoo tumana ang akong sugo. Kamong mga asawa, pwede mo mamatay karon dayon. Basta nagtuman mo sa inyong katungdanan ngadto sa inyong bana. Unsa may katungdanan sa asawa nga mosunod kanunay sa desisyon sa bana, dili magdiktar sa bana, dili magsigig yaw-yaw sa bana, dili magsigig pangaway sa bana. Labaw tanan dili mobuwag sa bana bisan pagkulatahon hangtod mamatay. No na gisulti ni Jesus ni San Pedro, mudupak ka, ilansang ka sa cross. Buntong nakaingon si San Pedro, unya ka nang usaon, saon man na. Si San Pablo sa unang pagbasa, dito siya sa Roma, gipriso, house arrest, nagpaabot kanus Asia Pation. After 2 years, gipunggutan siya sa liog, pero matod pa sa unang pagbasa, maisugon siyang nagsangyaw ug nabuhat niya sa tumang kasayon. Way kulba. Ikaw prisohon ka niya, inigabot na 2 katugputlan kas liog, di ka kakulba. Uy, Ginoo intaw na. Ayaw, kulba dia. Basta nagtuman lang yun ka sa sugos, Ginoo mo na importante. Long life is good, but it is not preferable. To do the commandments of Jesus is better than to have long life. Mo na ay long lasting effect anang imong pagtuman. Kamong mga bana, pwede rasan mo mamatay karon makras ng inyong motor, mabangga ng inyong gisakyan. Pwede ra. Basta nagtuman lang yun mo sa inyong katungdanan matag adlaw ngadto sa inyong asawa ug unsa may katungdanan sa bana nga kanunay maghatag magbuhat alang sa kaayuhan sa ilang asawa nga sama ni Kristo
iyag yung paningkamutan ang iyang asawa, di gyud mayawaan. Nganong sige man kag hapyod anang manok, di ka na makapayawa sa imong imong asawa. Sige man kag inom anang kulapo kanang red horse, di ka na makapayawa sa imong asawa. Sige man kang hapyod anang GRO, kumot-kumot anang paa nga hugot pa kaayo, di ka na makapayawa sa imong 60 ng edad nga asawa nga kuyos na kayo. Nya adto ka mo pili atong hugot pa, di ka na makapayawa. Og nagbuhat ka sa paglikay ana, congratulations, pwede ka mamatay anytime. Og sa tinud-anay gyud mga igsoon, ang tao nga nagtuman sa sugo sa Ginoo, excited gyud mamatay. No? Automatic na, di gyud mahadlok mamatay. Mo smile pa na kung doon na schedule sa iyang kamatayon. Si Lorenzo Ruiz, ang atong unang santo sa Pilipinas, nag-smile sa dihang niingon siya sa panahon sa torture. Niingon siya, kung tagaan ko sa Ginoo og 1,000 ka kinabuhi, malipayo na kung ihalad kaniya sa samang paagi. Pasabot, bisan pag inyo kong torturon 1,000 times, I am happy. Di ba? Ay katapusan lingi sa imong tupad. Yung na malipayo na kag mamatay. Moingon gani, of course, congratulations. Pero moingon gani, ikaw po simba ko uri, ikaw po tayo mauna diha. Kana may pagkayawanon pa na siya, no? Labing siguro, wapagi na mo palit og slot. Manindog na tayo. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, sayod kita nga atong amahan nagpangga kanato og naghatag sa kinabuhi. Malaumon kitang moadto kaniya og moingon, Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga pangulo sa simbahan mamahimong matuod nga mga sulugoon, nga mubuhat uban ang samang pagtagad nga gipakita ni Kristo ngadto sa iyang mga apostoles, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga nangulo sa gobyerno magmatinud-anon sa ilang mga saad ug mutuman sa ilang mga katungdanan diha sa diwa sa gugma ug sa pagserbisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga sila nga nakasinatig mga kalisdanan, makadawat og kusog gikan sa Espiritu Santo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga masakiton, makaamgo, nga ang ilang mga pag-antos nga gisagubang hiniusa kang Kristo, mamahimong panalangin, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo. Nga ang mga nangamatay nga mga kaparintihan ug mga kahigalaan makatagamtam na sa kalinaw didto sa Dios nung puloy-anan nga walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ikaw ang tanan alang kanamo.
Amahan, imong gihuptan ang tanan o pinaagi sa imong anak, imo kaming giluwas. Busa dawata kining among mga pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take all my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return it to be governed by your will. Just say the word to me, at once I will obey. Your love is wealth enough for me. Or else will I forego. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, halang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, halang usab sa atong kapuslanan o sa tibok niyang santos nga simbahan. Ang nagaanhi nga Espiritu Santo nangamuyo kami Ginoo, mag-andam unta sa among mga hunahuna alang sa Dios nung sakramento, tungod kay siya mauman ang kapasayloan sa tanang mga sala. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Mana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya human sa iyang pagkabanhaw nagpakita sa tanan niyang mga tinun-an ug samtang nagtan-aw sila mikayab nganha sa langit aron makaambit kami sa iyang pagkadios. Busa puno sa mga kalipay sa Pasko, nagamaya ang katawhan sa tibuok kalibutan ug uban sa mga anghel sa langit, nagasangyaw sila sa imong himaya duyog sa ilang wayhunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi.
Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo amahan, nining pans kinabuhi ug kalis kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad ni Kristo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinomdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinomdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay uman ang gingharian, ang kahulugan, himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inig suunay.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dila ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. At all times I will bless him, his praise will be in my mouth. My soul make its boast in the Lord. The humble man will hear of it, the afflicted will be glad, and join with me to magnify the Lord. Let us exalt his name together forever. I sought the Lord, he heard me, and delivered me from my fear. Let us exalt his name together forever. We sing his praises, magnify the Lord. Magampo kita. Tagda Ginoo ang among mga pagampo aron maingon nga nabalhin kami gikan sa karaan ngadto sa bag-o nga mga sakramento, ingon man usab tinalikdan ang karaan, mabag-o unta kami uban sa santos nga mga kasing-kasing. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat mao ang kasantos sa kinabuhi. Nya mahitabo ra ni kung dili ta mupili og taas nga kinabuhi o kaha mubo, pero mupili gid ta sa pagtuman sa sugo sa Ginoo sa atong estado sa kinabuhi matag adlaw. So salamat sa misunod sa Ginoo, pinaagi sa pagpamalit, pagpaambit sa ilang grasya nga hinato ang namalit na tog slots. So sa SBF DAG, Osbonako, ang atong halin as of yesterday, 20,895 slots, anaapay 55,105 slots nga available. Sa MMPP, sa atong special slots para ni ugma sa atong culmination sa Flores de Mayo o sa paghimog Santa Cruzan, aduna kitay halin nga 9,319 slots, naapay 681 slots nga tag 100 pesos per slot nga available. So ugma ra ni kutob ang atong pagpamaligya, murag mahurot na tingali gani ni karon, ay lahos ta lang gini ugma, ug mosubra mas labing maayo, no? Pamalit gyud mo maayo, pamalit pa more. Salamat kay ninyo ha sa inyong pagsuporta. Salamat sa tanan niya. Ako lang sa ding ihangyo, nakadawat naman ta sa atong award sa YouTube na 100,000 kapin ka mga subscribers. Ato lang ipadayon ang pagsuporta.
Labi na gyud sa atong monetization kay atong gigamit ni para sa atong charitable work. So magsige ra gyud mo like, magsigig share, magsigig subscribe o magsigig view sa atong content. Pero siguro ang maoning atong atong YouTube account ay narabay daghang nagamit sa kungan pero dili na naato. So kaning mga nai-subscriber nga mga 149,000 niya akong naong Padresiano Ubod mao na diha mo mag-view sa atong mga content nga homily og misa niya i-like haron nga ang income nato diha nga i-share sa atong platform or nining maong YouTube platform atong ihatag ngadto sa mga nanginahanglan. Last month ang atong income niabot og 151,000. So ato nang ihatag ng suba. Salamat kayo nga ana nato gibutang sa atong charitable fund. Kay mag-average man sa tadinhig mga 500,000 per month sa atong charitable fund. Ana na siya. So wa pa ni katunga. Nindot unta no gikan nila social media nga income moabot na ta og 500,000 adaghan na kitag matagaan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.